Dong, sa man tani dong. Ay, ang konsumo gihatag ni papa natog ni mama. Nahurot na. Dali ara nahurot dong. Ay nya. Dagko asa niyog kaon dong. Ay, nagsam-sam mo. Kaon ganin mo ginagmay. Ikaw ang ganit eh. Dagko kay kaon, may tambok-tambok. Ayaw, di ma. Wait, tambok-tambok. Gamanya ka mo, nanambok. Ayaw, nanambok. Ako na tayo katambok. Dong, sa man tani dong. Ay nya, si mama o si papa, Friday pa mo uli. Nya, wala na tayo kuha na nito. Makaon, makunsa man tani dong. Ay, hurot ng bugas. Asa man tani kwarta dong. Ay, Aw, ano na lang tay, kami na lang bahala. Oh, kami na may pala eh. ano mo dahi? Ano ka mo na may bahala dahi? Ate basta ti, amo Nari, lang may trabaho. oh, narami yung diskarte ni. Amo lang paning kamutan nga mga kwarta ni. Sana, Indutin niyo ang trabaho? Adi, kami lang bahala ti. Amo arami. Sige, sige. Sige, di, aras Ikaw bahala kay gutom na kayo, good. Di bawal na sa gadulit eh. Gago! Dili ti gingon ni ate nga kita rin bahala. kamayot na. Sure ba? Sige, asap sa dapit. Basta, Ala na nga. Nakakwarta pang laki. oh no, uy! Daray! Tara! Ano ka na yan? Ginagawa mo! Papaso na lang ko to ako mga manghod. Uy, patay di ko nila mama, papa ba kay kasi unsa niya to ilang trabaho go siguro? Basig maninda gulo to kuan ba ka ng drugs or maro, ang say maro. Ayaw, di ma. Mariwan. Patay ko ani ron. Papaso na lang dito na ako kay masuko to sila papa na ako si mama kay ko dapat mangitag paagi kay ako maguwang. Ano yung dapat apasun ko to sila. Eh, kay padung na biyang hinti pero ba? Delikado kayo kay basig. Kauma, matulog-tulog ko ko, pinahanap ako. Disa! Muso man! Mga manghod kay nakon. Namatay si Bako. Pala. Si Bako. Yung mga manghod na diskusyon. Si Bako. Yung mga sabi, yung mga manghod kay na mga preso. Patay di ko mama. Patay ko mama. Papasin di ko na sila. Anak! Simang nasa! Bro! Ato doon? Ano? Ato na? Side mo sa kwarta na anak! Hi, baby boy! Kama! Need mo karon kwarta? Need mo kwarta man? TikTok. Naasa man taron, big boy? Ari mo diri? Sana, 1 hour later. Kapoyan eh, si Pinter Rayatan. Tara, may bayad. Ingon, 500. Tamo pa yung kapoy na lakit magamu ba? Kita ba kaya? Tambak ba kayo? Mauro na yung hatag, 500. Yamu rimo. Arabi, 500. Yang baba. Punin ni Bay. Puni. Kana na lang 50 ra magya. Na magya pun 50. Abi, punin ni Bay. Arabi. Uy, 500 na. Ano na mo? Sis. Ay! Ano man yung gusto ko? May tamutuduin nga na ha? Padoon mo kami palayo. Anong gituok pa na niya sila? Ha? Anong gituok pa na niya? May bayad. 50 nga naman, 50 naman yung gibay. Oh, ano? Namayat mo? Mauro na yung trabaho lain. Padoon na isip ko. Naghuot na din eh. Takot ikang kabaw. Mino ha? Wa ka mo tuduyan ng pagmayot ha? Ang gusto na ko, tarong yung kiwan. Tarong, abay, gatin na kung tarong na yung trabaho. Eh? Para makakaon sa tao. Ano ba ipa kasi mama? Oh, ito. Ano na, kilalis mo mo nila? Pag 50 rin yata. Bayad. Ang sabot 500. Ayaw, di ma. Ang sabot eh, 500 nga na, di man 500 din gatag. Ha? 100 ramong kwarta ti. Ay, kanaan na lang doon, kanang dawa pa na 50. No, 50 plus 100 tanan. Oh. Okay na doon, goods na doon. Goods na. Pampalit bugas ng hantat ha. Sige pala ka naman sunod ganing mo hatag mo. Sa kalimo na sa taon. Ay, manuoy mo. Ay, para pampalit bugas pa. Sige na, malakan mo yan. Ayaw na gusbab. Ikaw mo, sis.